Davao City Mayor Rodrigo Duterte nag-una sa bagong social weather station kon SWS nationwide survey alang sa top presidential choice sa 2016 elections. Nakakuha og dakong labaw si Duterte sa rating nga 38% sa survey nga gipahigayon ni atong Nobyembre 26 hangtod 28 usa ka adlaw sa wala pa mitumaw ang issue batok sa mayor sa giingong pagpamalikas niya kang Pope Francis. Samtang nagtay sa top 2 sila si Grace Poe ug Jejo Marbinay sa rating nga 21%. Nisunod si Mar Rojas sa 15% nga rating ug si Miriam Santiago sa rating nga 4%. Samtang sa vice presidential race, nanguna ang running mate ni Grace Poe nga si Cheese Escudero sa rating nga 30%. Gisundan ni Bongbong Marcos sa rating nga 24%, samtang si Alan Peter Cayetano adunay score nga 21% ug si Lenny Robredo adunay 12%. Si Gringo Honasa nakakuha og 6% ug gisundan ni Antonio Trillanes nga adunay 5%. Gipahigayon ang survey pinaagi sa face-to-face interview sa 1,200 respondents ug gitunga sa 300 respondents matag lugar sa Metro Manila, Luzon, Visayas ug Mindanao. Gipagawas ang resulta sa survey karong adlawa. Matod sa SWS kag gi-sponsor ang maong survey sa negosyante nga si William Lima.